Si Miguhula po akong atuon mga idol. Kay nagsabot man mi nga magpalansang siya karon. Ako siyang ingnon nga nahutdan ng anesthesia. Tan-aw na to og musukol ba gihapon siya. Pero salig man ko aning akong amigo kay purti maning isuga. Kaya kayo kaya kayo. Simple kay di mo kaya. Kukulapo na lang mo nga. Basta makainom mong tiki-tiki, way problema na. Walay problema kay warrior baya ni siya. Pagtuon atong ingnon nga bitayo na siya karon. Lansang na siya. Ang tag musukol ba siya puti inita god oh. Dinhigid ni masukod ang iyang abilidad. Pero sa tan-aw na ko kaya kayo niya kay naaman ni siya ihaba. Oy man ni Stevie inong murag mingaw man lagi. Murag mingaw bitaw ingko pisot. Ato sang panitan murag naara sa sulod. Wala ka tumutago man ni Stevie. Murag dili tumutago ingko pisot. Sweet to biya ko sa kong amigo na agi toy word of honor gyud. Sa usa ka gatos nga istorya may lag na usang tinuod. Ning tungura akong gitawag si Tatay Absalon mga idol. Kauban ni Miguhula po sa vulcanizing. Ato ni siya pangutan-on ngano si Miguhula po na missing. Nauli? Ha? Nauli sila. Nauli sila ha? Sus, na ata bisabot karon. Mau gani, ako ay kukyag sa kay imo nga brother, sabot na imo nga magkuyog ta mo ron. Okay, palansang lagi. Palansang mo ko sila sa tulo si Bayram mo nagsukuhan. Ako tanga piton siya. Bro, hadlock siguro to ba? Nadlok. Ha? Nadlok. Palansang ka. Oh. Di ka katrabaho sa kabulan. Ay maoding ni uli mga. Masama rin mong kamot, kaw-kaw ka ng tubig. Di na makaya. Ay maoding ni uli. Di man kay ningon mo lang diri unta nga. Kuan, sir. Niingon unta ang in-charge nga nahutdan kuno og anesthesia. Si Miguhula po kapuso na lang unta kuno siya. Nahurot dan magunog gini anesthesia. Naot na anesthesia. Kaya kining ang katos ang mga alcohol sa medic pod wala na po'y gamit. Ang plano na mo bitayon na lang siya. Bitayo na lang unta siya unya magbahag pa. Bintaha na lang ni kay sa ilansang siya purti sakita. Pwede ra. Ha? Tayon. Bitayon siya. Okay. O maka humana na, katrabaho pa. Oo. So siya nga Miguhula po mga idol nahadlok eh. Basig din ako nagkasiya pang kapangaw-kaw kuno sa tubig sa magpabulkit. Mo ning hadlok din ni lakaw sa babaw to sila ha. Ilakainom na to siya. Inom na. Abay-ubay namang nahurot ito. Tumara man unta sila tiki-tiki. Mao din si Tatay purti na kaswabe. Kaing na lang dire si Sir Manoy Chris TV nga nangita nimo kay daduna unta ka. Kamalay dai bro. Hadlok di bitayon dai. Manay Chris TV pakauwaw lang na si people ibong manok puti man ni nag-itlog. Dili man na puti itlog si Miguhula po lulubot yo. Sa akong tanaw dirty white kay wala man ni lugod-lugod. Ina lang nga ning dili lang kay lansang kuno kay hot na mag anesthesia. Bitayon na lang unta ka nya ni hadlok man kuno ka. Hadlok dai. Sige dai. Sige. Ako no siya kabayo mga idol. Katilos Miguhula po na ni uli. Sibat mo to, hadlok mo to sa imo nga. Hadlok to siya ilansang na. Hadlok bitayon. Sige na lang. Kamukamon lang ana. Pas lang sa ako ana oy kay sunod na lang kupon. Pas lang sa kuan ang iyang gibit-bit mga idol. Maunay kontra sa akong ampay lami kayo ilogon.